Hi guys, masang adlaw yung tanan. Dapat ko dari sa katipunan sa ila Ate Esther. Ningari man si ay sa gabi pero wa ko ni sakay sa isang motor. Mahadlok ko kaenza og kanang naay nagpasimplang. Unsa ag-agianan kuan kanang naay dangog. Mao to nga wa lang mo musakay. Bahala na ko ilis. Wa man ko nagdaog kanang naay sanay na dari gahapon kay wala ko nagplano og kanang naay dari ko matuog. Karon di ako dari sa bahay sa pagmangken. Anak ni Ate Esther Siman. Wa pa nagpusod dari ng baja. Major bagkuan dari paminsar. Ganahan ko sa style sa bahay ni Michael. Mao na ni exud nimo. Hala gwapo kay mo ni kuranan. Gwapo kayo mo agalang furniture na isa ka sila dali ni order. Gwapo man nadari lababo uy sa ka kwarto isa tulo ka kwarto CR dari uy maadyo og bahay ni Michael. Ganahan ko gani. Makabayar pa mas limwil o gamang ingani pohon. Dara na po ni bata sa kabuok. Si Michael lagi sang asawa kay wa pa man sila liwat pud. Kay si Michael kay Thomas barko parang saraman mo uli. Mazun tao karang nay makaanak pa sila. Kay rong mabibo ning ilang bahay. Karon wa ni pud sa dalang baza makantini. Ang giinan si Ate Esther nga karang na umuli si Limwil Arimis Limwil mo pudyo kaya arong puyan pud ba na magaling-haling nga na maadyo man dining bahay nga na magaling-haling kada hapon maadyo na puyan og sa kabuan aron napitaw kay wa lagi tawo puyan na og kanang may kuan kagwang. Pero ako di mo kumahadlok may kanto kumahadlok sugot kali ko gari ko motugod ng gabi sa kurang usa kay kanang ingana nga mga engkanto mapildi dira sa gahom sa Ginoo ngumampuan nga na yung palayason kay ija manas mananubay ng ingana mahadlok na sila sa gahom sa Ginoo. Dara sa ko maglingkod kay sa ila ate tapos ito yung mga bisita karang naay saba mong dara sa ko nag-vlog. Shout out day ko ng Michael Gara. Kel, dako si mong bay nagtutambay. Muabang mi dari Kel. Iniguli ni Limwil pohon dari mi mo pudyo. Kabis Limwil nagtegong pamiog para pang patukod og among bay ka galingon. Okay ra man pud og wa pa mi bay kay pa mapud mi bata. Pero na bata. Maputukod sa bay kay lisod lagi mangipon ning nanatay anak. Sa gawas ay pantawan sa pwede pa rin magbutang ang lingkuranan naluag po na naglikwat ha pwede na rin mag-garden mato sa paminsar dari nangit akong siligan na nasud kay daghay mga itis langgam ang siligan ka rin mga iti o basta rin kibayan nga away mo po iti-itihan sa mga langgam. Di sa kapag langgam ni Aki. Ang sarado mga ibabaw. Tanang ngay, maadyo na kaadyo na po yung nga nga bahay. Tanang siligan kay Juan, daghay iti. Hello. Mapan palay po ni para mawag mga iti-iti wala ko na yung katagizag bahay Diana, bisa kan mga kuha na
magi. Nasa mo ng mga ilaga na niya mag lagalakaw ay kagabi ka lang may mga was ilaga iti. Ipa dyan abang nga pero gusto ligang sa kwarto. Bihan yung mga iti. Nga dyan yung bayan nga may magpudyo. Mahugaw dyan. O ay may manilikan atlaw. Ang inan si Michael nga, mabang may dani yung Morris Limuel, dani mo yung pudyo. Hamana ko panilhig. Kipaningat ako. Hamana ko panilhig. Kaning baza dugay pa dyan ni mapuyan. Kaya kang pagamangkan to pa mas barko. Ahatong tsata ng pagamangkan. Nga inig ulit ni Limuel. Daray mi mo abang. Kaya nga naman si Limuel nga inig ulit ko nun nidya. Adto ko nun mi mo abang sa pension house. Ang ina si Michael ug gitang asawa, si Amy, kadari laman mi mo abang. Balig ko ana gud, tengag buwan. Daring Limuel mo pudyo. Maadyo naman kaya nga po, ano po, mahinluan. Bintahan mo dyan na yung magpudyo kay mahinluan magbahay na, punasan yung mga lamisa, mga lingkuranan, damahapsay. Ugway mo pudyo kay di man mahinlo. Maabog-abugan ra. Bawal naman kapag musugot paghahang pagumangkan nga moabang midari. Maadyo mo padarig paminsar kay Malinawon, Ladzuras Highway. Ug magbay may si Limuel puhon nga ni rapod. 2 ka kwarto, dyan na 1 ka kwarto para sa bisita. Nga na ra, tulutanan. Di ra siguro pagkahurot og 1 million, nga ni nga bay. Pon-pon maloy Ginoo. Maadyo man dyan natay bay nga kaugalingon. Si tatay, mga isgot ko og kananay magtukod ko gahang bahay. Muin siya nga, nganong kuno magbay pa kuno ko nga naamang kuno'y bahay lagi katong among family house. Ko anag iparad to, aliwaros. Maadyo man siya natay kaugalingon kay way maggubot-gubot. Sa family house, gubot ka adjog mga gamit kay nas alyana, liksi, sigduwa-duwa, maglawag-labag na mga duwaan. So sige na mo panghinlo. Nagkahapon, gubot tapod. Basta lagi na yung bata, gubot dyan kanunay. Magkarang lakas dyan. Kasi gubot-gubot sila Lixie o si Aliana. Nasagot to siguro mauli, Miss Ate Julie. Gabi disco dari kay kuan lagi pista. Mauto nang lagi sila hindi meregre, sila undoy. Giaban ko ni Kuya Daniel, minsan nga, manis ko kuno Wa ako na yung desisyon da dyan. Siyempre naarabad sa Kuya Bana. Kasi kasabaan sa kong manis ko nga na. Mauto nga, ning tawag kong Limuel. Ngayon ko ni sa my love, naarabay disco dari, gina akong Kuya Daniel o ni Inday Meregres, o ni undoy. Giyan kong Limuel nga, lakaw panis ko, arong malingaw ko. Maadyo pas Limuel kay Kuya Libog. Musugot rabat siya og manis ko. Gitugtan kong Limuel. Pero wa gadyo ko manis ko. Kay agilang sounds nga gigamit gikan sa Cebu. Sa grabeng kasuga. Naaragal ko sa bahay nila Ate Esther. Aglagutob. Naabot sa bahay nila Ate Esther. Sa gangan ang hana. Samot na gadzod ni inagsud na diskuhan. Basi wag lagubo na ang daghan. Kay grabe yung kasuga gilang sounds. Mauto ako ang dadyo, natuwa ko gabi Malinawon. Maadyo ragadzod pod. Maadyo ragadzod pod nga wako ng dadyon kay agdis ko gabi nagagubot ko no. Gipaladyo gadzod kus kagubot. Kay wa mo ko ng dadyon, maadyo ragadzod pod. Kinalang disco ija jelas kagubot kay na naman na nagngahubog sa parang uban diha mamarigla
Muli na ko sila at Esther. Okay na po na maghindo og sag. Wala man ko na muna sa mga salasit. Ala, marang sisiran. Lak na. Uli na ko. Baadsa ba sila po yung answer? Na po yung manggas likod. Namangga. Huwag bunga. Maado na rin palibot, napaibay sa atbang na. Tapos ubos. Karang unahan diha na kamanggahan na ila at Esther. Agmangga na sa una na munga na gi-sprayhan. Grabe naghahanag bunga ni. Karong gawa man nila pa spray, wa na munga. Nagbay na Michael. Teka butungan.